ay sa kabulahan. Oh, nagunahon na po lagi kag talikod si Ginoo. Imo na pong biyaan ng Ginoo. Hamon to mong pakigsaad atong gidawat nimo siya nga imo siyang unungan, kuyugan. Hangtod siyang pag-abot. Ay naluya day ka tungod sa pagsulay. Kabulahan hinumdumi niya. Kabalo ko nga naa kay pagsulay karon. Kabalo ko nga naglisod og gikapoy na ka. Pero hinumdumi baya nga panahon sa atong kakapoy asa ta moduol og mudagan. Remember si Jesus Christ nag-ingon baya sa Mateo 11:28. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug papahulayon ko kamo. Busa kun dunay mga pagsulay, kung makahuna-huna kang talikod sa Ginoo, hinumdumi sa unang higayon nga imo siyang gidawat, ingon nga imong manuluwas. Ayog padala igsoon, ayog padala kabulahan sa kaluya, kakapoy, kalaay sa pag-alagad kay si Ginoong Hesus hapit nang mobalik. God bless ug padayon sa paghandom sa bulahan natong paglaom nga mao ang pagbalik sa atong manluluwas.